Patay nga lawas sa usa ka tawo napalgan sulod sa usa ka sako. Pilipinas dugokon sa mga langyaw nga magpabakunat batok sa dengue. Mga hulagway sa most wanted sa Sugbo gipakatap sa kapulisan. Mga pasahero naglinya na sa bus terminal. Apan terminal management may pasalig nga dili magkuwang ang mga bus. May hapon Sugbo Kabisayan, usa ka patay nga lawas sa usa ka lalaki na palgan didto sa dakbayan sa Karkar. Gituuhan nga patay na daan ang biktima nga gisulod og sako una pa kini gilabay sa mong lugar sanglit walay na dunggan nga buto sa armas ang mga residente sa dapit. Kini giaksyonan ni Ray Pasaporte. Naukay ang mga residente sa sitio Mahayahay sa barangay Tuyom sa dakbayan sa Karkar. Human nakaplagan sa kasagbutan kining sako nga labihan na kabaho. Daling niresponde ang kapulisan sa Karkar nga gitawagan sa barangay kapitan sa lugar ug diha nahibaw-an taw di ay ang sud sa sako. Gituuhan nga gipatay daan ang biktima nga gisulod og sako una pa kini gilabay sa maong lugar. Sanglit walay nadunggan nga buto sa armas ang mga residente sa dapit. Wa pa. Diyan ang nahibaw-an sa katong pag-abot sa mga pulis. I-verify nila nga kuan. Pag-abli mo ito nakita nga mautong tao nga sud sa sako. Then ang yang naong giputos o masking tape, sir. Gila sa mga ginikanan ang biktima nga si Jemuel Ratso, 22 anyos, taga Cagarita Heights sa barangay Valladolid, Karkar City. Ang inahan sa biktima nga si Fe, nagkanayon katapusan nagkita sila sa iyang anak nga nikaon sa ilang balay ni adtong Huwebes. Ila na kining gipangita pagkalunes humanabalaka na sila. Kay tagtulo ka adlaw lang labing dugay nga di mauli sa ila ang iyang anak. Mitugan si Fe nga musuyop iyang anak ug nanawagan sa nagpatay sa iyang anak. Ako lang diyang yun, makusinsyal itong nagkuhan ba, nagbuhat niya krimen. Nga, ilahang gibuhat linuog sa kuwang bata. Pasko ron. Pasko lagi, mau may gihatag pinaskuhan. Imbitaron sa mga pulis ang mga tao nga nagsugo sa biktima sa pagdakop og manok ug pagpalit og bino ni adtong Sabado. Matud ni Piuan Sabiron na priso ang biktima ni adtong Septembre tungod sa sumbong attempted homicide. Actually sir, kami sir atong di kay kung katino og unsa tong kuan na mga buwan sa Septembre. Na alarmahan siya sa atong kapulisan kay nang hagis to sila ha. Nang hagis? Yes sir niya. Nasa na siya pending kaso ng attempted homicide. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Patay ang usa ka sakop sa Philippine Air Force nga gipusil sa Pusok, Lapu-Lapu City. Ang biktima giila nga si Sergeant Joel Cuevas, usa ka aircraft maintenance specialist sa 220th Wing. Siya nakahiagom sa 5 ka mga samad pinusilan sa nagkalailaing bahin sa iyang lawas. Si Cuevas gipusil sa wa mailhing tao samtang naglakaw mo pauli sa ilang balay. Love triangle mao'y motibo sa krimen nga susihon sa kapulisan. Dako kay kasukuan tao nagbubuhat ana kay lima jud ka balay isud sa malawas sagaran usa duha. Posibleng dugukon ang nasod sa mga langyaw gikan sa silingan nga mga nasod aron magpabakuna batok sa dengue. Kini mo'y nalantawan nga epekto sa Department of Health sa pag-approve sa gobyerno sa labing unang dengue vaccine. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Giaprubahan na sa gobyerno ang pagpamaligya og bakuna batok sa makamatay nga dengue. Sa pamahayag nga giluwatan sa French pharmaceutical company nga Sanofi, gitugutan na sila sa pagpamaligya sa trivalent dengue vaccine. Ang DengueVax siya ang labing unang bakuna batok sa dengue nga naaprubahan sa nasod.
Unang giaprobahan sa Mexico ang bakuna nga duha ka dekadang gitun-an o gidevelop. Epektibo ang bakuna batok sa upat ka strain sa dengue nga gipaglantawan nga makapakunhod o katunga sa kaso sa mga mamatay sa virus. Sagad sa mga biktima sa dengue ang nag-edad og 9 hangtod 45. So kita nalipay kaayo ta nga finally no through the long process na gyud ning ato ang vaccine. However, nagulat ra gyud ta og mando gikan sa central kung kanus agad na ma-allocatean ta diri sa region aron nga mahatagan pud nato ang atong mga community o ang atong mga constituents nga maka-avail ani nga vaccine. Sunod tuig posibleng maapod-apod na o mapalit ang vaccine nga dengue vaxia sa mga butika. Gitun-an sa Health Department nga himuong kabahin sa regular immunization program ang dengue vaccination. Dakong potensyal usab ang dala sa bakuna nga tuyuon sa mga langyaw dinhi sa nasod aron lang makapaturok sa bakuna. Apan giklaro sa DOH-7 nga dili garantiya nga di na mataptan sa dengue ang nakapabakuna batok ini. Hangyo nila sa publiko nga padayong magmatngon ug manglimpyo aron makalikay sa dengue. Vaccine is not a cure, it's just a protection. So naara gihapon nato nga magbantay ta sa kung unsa man gani ang dengue virus nga gida sa lamok. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Provincial Jail mitanyag og duha ka adlaw nga overnight stay aron makauban sa mga piniriso ang ilang pamilya panahon sa Pasko. Kini giaksyonan ni Jinky Rosit. Sugod ugma sa alas 5 sa hapon, Disyembre 24, mudawat na ang Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center og dalaw nga mahimong mo stay in sa pasilidad aron makauban nila ang ilang kabanay nga napriso karong Pasko. Ang mga dalaw kutubra sa alas 3 sa hapon sa December 25 ug mahimong mobalik na sab sa petsa 26 aron subling maka-overnight sa prisuhan. Matud ni Marco Toral, ang jail consultant sa Kapitolyo, kini ang unang higayon nga gilugwayan nila ang schedule sa dalaw aron paghatag og kahigayunan nga makauban nila og taas nga panahon ng ilang pamilya aron sa ulugon ang Pasko. Matud niya, duna kini pagtugot sa gobernador sa Sugbo. Katong pagsugod aning stay in dalaw nanang hitning ko. Akong gi-inform ko nga i-allow na mo sa stay in on one condition nga way gubot. Way samok nga rin. Once a month, mananghid yun eh. Atol sa Christmas Eve, sauhan sa kapin 2,000 ka mga binilanggo, kauban ng ilang pamilya ang 75 ka mga lechon gikan sa mga donors. Giklaro ni Tural nga bisan sa pagdasok sa mga dalaw, siguruhon nila nga way mga kontrabando ang makalusot sa CPDRC. Kita, bakuna kayo makasod nga guardia palit ang pagkalitan guardia ang musod ana basta giwarningan na magladaan nga masod yan dakop yun duwagi pero hiloy na kaya naman rin mga suspected ng mga guardia. Gipahinumduman ni Toral ang mga dalaw ug ang inmates nga likayan ang pagsud sa bisan unsang gidili nga mga butang aron di magatubang og patong-patong nga kaso. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Usa ka binilanggo nga gitabangan nga makapiyansa gibalhog og balik sa bilangguan. Human gikatahapan nga nangawat sulod sa prisuhan. Kini giaksyonan ni Jinky Rosit. 5 ka tuig nga napreso dinhi sud sa CPDRC ang 24 anyos nga si Wilmar Encenares tungod sa kasong carnapping ug robbery. Tungod sa iyang kaayo, nahimo siyang trustee kung sinaligan sa CPDRC sud sa kapin usa ka tuig. Sa kaluoy sa mismong jail consultant nga si Marco Toral, gitabangan niya kini og piyansa sa kantidad nga 18,000 pesos niadto lang December 10. Nakagawas na unta siya sa bilangguan apan gipabalik ni Toral kagahapon aron palabhon. Apan wa niya damha nga samtang wa siya kagabi, giingon nga gisud ni Encenares ang iyang opisina ug suway nga gikuhaan kining ukay-ukay nga gidonar alang sa mga piniriso sa maong pasilidad. Kana kung ukay-ukay gibugkos mo ng alambre. Kana alambre kahit ko kana. So gibugkos giablihan gyud nakakatagod ang sawo gabi pag suod nako. Iyan giambot sir. Ni amin siya. Yeah. Ay di man siya kalusot kay Apan si Encenares nga gibalhog sa Guadalupe Police Station mihimakak sa pasangil ug miingon nga di niya mahimo ang pag-unay og kawat sa tawo diin siya nagbaton og dakong utang kabubuton. Siya ray magbuot ma'am kay
Ug unsa yang ingon mo, buhaton man ako kaysa may katabang ako. Kasong pagpangawat ang atubangon ni Encenares samtang ikanselar sabang iyang visitation rights isip silot kaniya. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Kapulisan milibot sa mga pampublikong lugar alang sa pag-apod sa mga kasayuran aron malikayan nga mabiktima sa mga kriminal. Nagpatabang usab sila sa publiko aron madakpan ang mga most wanted persons sa Subo. Kinigiaksyonan ni Ryan Sarote. Naghuot na ang mga pasahero sa Pier 1 sa Dakbayan sa Sugbo o sa kaadlaw sa dipaang Pasko. Sagad sa mga mobiyahe gikan pa sa trabaho nga pulos nagbaguod sa ilang kargamento. Gipaymuslan sa kapulisan ang pagdagsa sa mga pasahero pinaagi sa pagpanghatag og mga paypay ug pagpamutang og mga streamers sa most wanted sa Metro Cebu. Dungan sa pagpanghatag ang mga pahimangno sa kapulisan sa mga pasahero sa ilang pagbiyahe batok sa mga kawatan ug mga mapahimuslanon. Simultaneous ang pagpanghatag sa ubang mga police offices ug mga public areas sa Metro Cebu sama sa Mandawi ug Lapu-Lapu cities. So kining 10 most wanted mo ning ma-target sa atong lambat sibat program ng Philippine National Police. Napatik sa mga ipanghatag ang mga naong ug pangan sa mga gipangita sa balaod nga dunay standing warrant of arrest ug mga notadong kriminal. Hangyo sa kapulisan sa publiko ang pag-report kung ila makit-an ang anaas sa mga hulagway. Nagig-alay ng Police Regional Intelligence Division sa mga security personnel sa pantalan, bus terminal, mga hotel ug resorts aron sa pagtabang sa pagpangita sa mga wanted. In fact, ang hotel managers, hotel security managers, resort owners were also informed of this effort, and sila po na po sila kagulingong ganang tabang. Doon na rekomendasyon alang sa reward aron daling madakpan ang napo ka mga most wanted sa listahan. Gawas sa mga paypay, doon na sa mga leaflets nga gipanghatag ang kapulisan aron malikay nga mabiktima sa mga kriminal. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Nadakpan ang usa ka drug pusher sa Lapu-Lapu sa usa ka buy-bust operation. Nasikop usab ang iyang customer nga nipalit og shabu samtang diha pa ang mga pulis. Kini giaksyonan ni Ray Pasaporte. Sa prisuhan magsaulog sa Pasko si Joel Pakibot nga usa ka level 2 drug poser sa sitio Bagumbayan sa barangay Maribago. Siya nadakpan sa iyang panimay sayo kaganihang buntag sa buy-bust operation sa City Intelligence Branch sa Lapu-Lapu City Police Office. Nakuha sa panimay sa dinakpan ang mga pinakete sa shabu nga gibana-banang dulan sa 200,000 pesos, mga kwarta lakip sa mark money nga gigamit sa buy-bust ug drug paraphernalia. Kani ulos aram ning butang nga gikuan. Nging adlaw. Ha? Nging adlaw. Pila man ka bulto ini. Kana mo siya. Karon pagkandakpan sa. Si Pakibot giila nga naa sa listahan sa top 10 drug personality sa kapulisan. We have prior information na sa iya nga nagdula gini siya og illegal drugs. And sayod ta na ang atong kagamhanan nga ri sa Lapu-Lapu City, pinanguluhan ni Mayor Paz Radasa is very serious on the fight against illegal drugs, and yun nga yung community very cooperative sa atong kapulisan nga muhatag og impormasyon, and through that information nakahimo ta og gitawag nga target list mo ni sang lambat sibat targets ni ang atong nakuha karon si Manolo, si Joel, actually ikalima siya nga target. Nadakpan usab si Ray John Canyo, usa ka tricycle driver nga lumad nga taga Sagbayan, Bohol ug nagpuyo sa Suong Uno, Lapu-Lapu City kinsa ni palit og shabu samtang didto pa ang mga pulis. Si Ray John Canyo ni adto lang Agosto nakagawas sa Muntinlupa. Din siya nabilanggo sukad ni adtong 2010 sa kasong pagpanulis sa lalawigan sa Bohol. Matud niya gisuhulan ra siya og 20 pesos sa iyang amigo aron pagpalit og shabu. Taga mayahir ba niya na porsyento ra ko. Tagaan ko lang 200 na ikuha na ko nga rin og 180. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Mga kapulisan sa lalawigan sa Sugbo, subling gipasidunggan sa Cebu Provincial Anti-Drug Abuse Commission tungod sa malampuson nga drug operations niini. Kaganiha subling
Katapok ang mga pulis gikan sa nagkalain-laing lungsod sakop sa lalawigan sa Subo alang sa espesyal nga pasidungog kanila sa Kapitolyo. Kapin 300,000 pesos ang nahatag nga reward sa sipadak ngadto sa kapulisan tungod sa nakumpiska nilang illegal drugs nga balor og 2.7 million pesos. Ang nakadawat sa award gilangkuban sa Provincial Intelligence Branch, Danao City Police Station, Sambuan Police Station ug San Francisco Police Station. Si Governor Junjun Davide nalipay sa mong kalampusan nga gipakita sa mga pulis. Ang mga line stations Department of Trade and Industry mitambag sa publiko sa pagplano sa mga palitunon aron dili ma-over sa budget. Giawhag usab sila sa ang pagpamalit sa uban nga mga tindahan gawa sa naandan aron makabarato sa ilang mapalit. Kini gi-aksyonan ni Ryan Sorote. Dumugon sugod karong adlaw ang mga dagkong supermarket tungod sa taas nga bakasyon. Pasalig sa mga supermarket nga dunay igong supply sa mga nagunang paliliton, hilabi na sa mga pang-Noche Buena. Hangyo sa management sa mga tindahan ang dugang pasensya sa taas nga linya sa cashier karong Christmas season. Kung dugay makabiya sa trabaho, di angay mabalaka kay dunay labing unang 24-hour nga supermarket sa downtown Cebu. Gawas nga convenient ug kompleto sa produkto, gihulagway usab sa Department of Trade and Industry nga barato ang ilang mga produkto. I would rather advise our consumers na ato na lang sila sa mga stores nga dili siya crowded. Okay, when it comes to price, pareho ra gyud sila. Even some of these stores are really lower. Karong hapon, diretso na sa mga supermarket ang mga nag-half day sa trabaho aron makapangandam sa Noche Buena o sa pagpauli sa probinsya. Tambag sa DTI nga di magdali-dali sa pagpangumpra aron way makalimtan o ma-over budget. Mas maayo nga planuhon og ilista ang mga paliton aron mas madali ang shopping. Mas mahal usab ang mga baligya sa mga malls kung tandi sa downtown area tungod sa kamahal sa ilang mga abangan. Awag sa DTI sa publiko nga suwayan ang pagpangumpra sa laing mga tindahan gawa sa ilang naandan sa downtown Cebu nga dunay mga barato nga mga baligya. It really takes some time to change their POS o sa nailaha. So dili pod sila basta-basta lang makapadali. Mahimo usab nga pahimuslan sa mga pumapalit ang mga Christmas bundles na affordable. Alang sa Action Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Bus terminal puno na sa mga pasahero apan mipasalig ang management nga adunay igong mga bus nga masakyan. Kini gi-aksyonan ni Jinky Rosit. Ingon ni ini nakaron kataas ang linya sa mga pasahero nga nagatang og bus nga masakyan sa buot mamauli sa ilang probinsya aron sa ulugon ng Pasko usa ka adlaw gikan karon. Dunay mga rota nga kuwang sa bus ug ang uban nga pasahero nag-ilugay na aron makauna og lingkod. Kining usa ka pasahero diriyot nga makuyapi kay wa kaagwanta sa taas nga linya. Si Esther Putalan andam na siyang taas nga bakasyon padung sa Negros Oriental. Misayo siya kay di buot makigdasok sa ubang pasahero. Actually, dili na gud sayo para na ako. Naka-schedule good ko ron sa ako ang special leave. Tapos, 24 naman ugma. So, kinahanglan nga, dili po na maapiki sa ato ang preparation para sa Pasko. Gipakatap na sabang mga pulis ug SWAT personnel palibot sa Cebu South Bus Terminal. Ang LTFRB dunay help desk alang sa mga reklamo ug alang sab sa mga bus operators nga gustong mukuha og special permit. Apan matud sa CSBT management, igo ra ang gidaghanon sa mga bus alang sa tanang sumasakay. Muna nga nagbutang ta daghang gwardiya aron mo control sa mga pasahero unya aron mapatuman ginato ang first come first services. Karong adlaw, 55 ka mga Blue Guards ang anaa sa terminal samtang ugma atol sa bispera sa Pasko, muabot na kini kapin sa usa ka gatos. Sila mo'y muabag sa kapulisan pagbantay sa palibot. Hugot nga ipatuman sa bus terminal management ang first come, first serve basis. Padayong awhag sa management sa CSBT nga di gyud mo kumpiyansa karong panahuna. Palihog lang mga pinalanggan pasahero, bantay yung tag sa kabutang, ang inyong labi ng cellphone, mga pitaka, o kayo mo pagkumpiyansa sa inyong tapad, kay daghan ron nagpakapasahero, apan dili pasahero. Mga kawatan, giyay. Amo yun nagiklaro yun, karong, huwag na agyo kawatan makadungog, sa at least nga, maingon na, uy, gikuha man ta, igo man ta. Karong hapon og ugma, posibleng mudoble pa ang gidaghanon sa mga sumasakay sa terminal.
Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Usa ka adlaw una ang Pasko apan hangtod karon padayong natug ang hisgutanan sa Supplemental Budget 1 sa Cebu City Hall. Ang detalye ni report ni Leslie Caminade Vistil. Nakapangutana si Consel Bebs Andales ug nganong gipugos gihapon ni Acting Mayor ang pagtuki sa Supplemental Budget number 1 kinibisan og kalima na kini gibasura sa majority sa konseho. Matud pa ni Andales siyang text message nga gipadala sa News 5, di gyud matuki ang supplemental budget kun wa sila madawat nga finality of judgment gikan sa korte kalabot sa pagduso sab og motion ni Romulo Torres. Dugang pa ni Andales sama og lisod sab kaayong makonvene ang konseho tungod kay kasagaran kanila anaa sa mga tagsa-tagsa bakasyon. Case has been dismissed. The injunctive relief sought for has been denied. So, what more could you ask for? Kinisab ang pangutana ni Acting Mayor Edgar Labella ngadto sa konseho kundi gihapon nila tukion ang natulog nga supplemental budget number 1. Kaghapong adlaw, usa ka suwat gipadala ni Acting Mayor Edgar Labella ngadto sa buhatan ni Acting Vice Mayor Noel Archival. Iyang gihangyo ang konseho sa pagpahigayon og special session aron matuki ang supplemental budget number 1 sa di pa matapos karong tuiga. Andam si Labella nga manubag uban sa mga konsehal nga muuyon sa pagtuki sa SB1 sa bisan unsay posibleng resulta niini. Mibahad si Labella nga adunay mga lakang nga buhaton kung dili tagdon sa konseho ang pagtuki sa SB1. In that letter, I made a manifestation that I am willing to make an undertaking that those who would, including myself, those who would affirmatively vote on the measure, because it will be placed on record, those who will not agree. But what is important is that it should be deliberated. But in the deliberation, they can manifest or make of record their objection. Gisugyot sab ni Consel Andales nga pasumitiro na lang og laing supplemental budget sunod tuig sa buwan sa Enero. Apan ang SB1 karon gikinahanglang tukion na. Si Andales usa lang sa mga mibabag sa pagtuki sa supplemental budget number 1 tungod usab sa reklamong gipadanga ti Torres sa korte nga karon gipasura. Well, that will be discussed or whatever it is. There is a pending SB1 that should be acted upon. And it is mandatory, I believe it is mandatory. It is my position that since it was given by the executive, the legislative must have to act on it. Either way, one way or the other. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil, News 5. Happy day mga igsoon! Mga tinunan sa Children Paradise Montessori School may pasundayag sa publiko sa ilang linahi nga abilidad sa pagkanta ug pag-arte sa entablado atol sa ikanapulo ka tuig nga kasumaran sa ilang tunghaan. Karong bag-o lang, may pakita sa ilang abilidad sa pagkanta o pag-arte sa entablado ang mga tinunan sa Children Paradise Montessori School. Human sila mipahigayon og usa ka harmony concert diha sa University of the Philippines Foundation atol sa ikanapulo nga kasumaran sa maong tunghaan. Nagpasundayag sab sila og usa ka drama kung diin ilang gipakita ang 5 ka managsuon nga namaligya daplin sa karsada aron makatabang sa ilang masakiton nga inahan. Aron lang nga adunay dakong kita sa pagmamaligya, ilang gisagulan sa pagpanaygon og makapalit na sila og tambal. Usa ka konduktor sa choir nga nakadungog sa tingog sa magsuon atol sa ilang pagpanaygon, miagni kanila sa pag-apil sa choir. Yes, sir. Sige. Ang stage drama director nga si Rudy Aviles mibutiag nga atol sa iyang pagtudlo sa kabataan iyang nakita og na-deliver sa kabataan ang iyang tinguha. Samtang ang presidente sa tunghaan nga si Marivic Bathan nagmapasalamaton usab sa gipakita sa iyang tinunan og nagplano nga mopasundayag gawas sa nasod. Og iyang paningkamutan nga mulambo pa og maayo ang abilidad sa kabataan sa iyang tunghaan ug padayon pa ang ilang nasugdan nga programa. And through the experience of arts, performing arts, I've seen that children are more balanced with arts. So that's why I'm pursuing it. May ang pagtudlo nga ginamit ang literatura ug arte. Because ang sa eskwelahan nituusan sa akong pamaagi. So medyo nahaom ang tanan, napahiluna ang tanan. Iya usab nga napanglantawan nga aduna nay sunod nga Lea Salonga. Then we continue to train them and then nagit tayo mapatumaw nga lain na sang Lea Salonga.
Ug mao kadto naglangkob sa atong light news karong hapon alang sa walay karapusang mga chika so manikon ninyo matag alas 7:30 hangtod alas 9 sa buntag Lunes hangtod Biyernes sa Rated JP sa Radio 511.9 News FM Cebu. Kini si JP Lawkot Serang ang atong word of the day nagkanayon sa dihang nagtungha ta ang tuition linibo sa dihang gatrabaho na ta ang sweldo sinsiyo ang gaay. Sinsiyog yun tinood, ug 2 more days na lang. Pasko na. But tomorrow we start celebrating. Tomorrow evening. Noche Buena. Yes. Baukat to ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdo nga opinyon o konkretong solusyon. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid. Kay di lang kutob sa balita, Aksyon!